Asa dito to, madam? Okay naman ako. Okay roy, kako raman. Lipstick, tama na? Tama roy, kamot ta. Buhok, tama na. Murag kalkag gyud, ma'am. Sige pa na tagag sudlay. Ay na, ma'am, ay na. Sudlay, tarunga. Tarunga, ayaw ko na tarunga. Ay gitarong man, madam. Tarunga. Kay natay atuon karon. Dali tarunga kuan. Wait lang. Tarunga gyud, tarunga. Kana okay na? Mayo na gyud ka. Masiniuran na gyud kun kuan og Ay. sudlay. Tarunga Wala, payong madam, kay taligsik badaot ta ni Max. Asa mo dito, madam? Natay atuon. Asa day? Ito sa katong nagtrabaho ba? Gitarong ba ka to dito no? Tanto na to, madam. Gitarong na nimo? Ang gitarong naman na, madam, oh. Do. Oh, ngano man niyo? Ano man ni? Wala man niyo. Grabe. Tarunga na imong trabaho. Ay lagog pangusi, madam. Tarunga Sulayan man ka. Oh. Ay, Tarunga. Ano man ang payong? Ana ang payong kay taligsik ba? di lang gugol. Tarunga ba? Di lang Tarunga. gugol. Tarunga dali. Trabaho man ko. Tarunga jud na. Oh. Alang kay sige Oh, man ang imong payong ba? Ang payong ay mabasa ko. Sama ng trabaho ni. Tarunga ng trabaho ni mo diha. Ang naman na, madam, oh. Tarunga. Dres pikas. Wapa na kay ka, oh. Jamming jud kay ka oy. Awa bitaw. Nawa oh. Oh. Alang nga sige man imong tandugon mo nang Tarunga gani ng trabaho nimo. Tama na be. Tama na kay. Apo sa dito sa nagtrabaho na maayo na bagyo ka tong agi no. Oh, ang payong ay, din. ikaw man din. Payong, tarunga. Sorry, madam. Tara. Tarunga. Lang sa mo si madam. Oh, tarunga kay mabasa ka. Ang payong ba? Ang payong anong magpayong ka? Taon na ako nagsunod ka sa kuha Sunod ba? na pag kuana. Ayaw ko biyay kay lain ko na. Payong ba? Payong. Alangan hinay man ka mo baklay. Hinay lang. Rato kayo. Palong. Dili ta madam mo. Saan mo ito akong amo po doy? Abot sa 30 na bendong. Hindi ka. Uya na po dami akong sanggot doy. Daot na akong cutics. Ay, nara madam mo? Sama na imong. Ay, madam, maing buntag. Maing buntag. Kasi may muntag. Ano na imong agi nga gamay ra man kay na. Kating habulan sa akong sanggot, madam. Noon sa man butaw na imong sanggot. Mo Wala. man na imong manglimpista inanang. Sanggot nga nagkaon noon sa gamay na lang nagkulang. Ang payong ba? Kuan madam ba kay nangita ka mong sanggot. Hinilman ra pud ko ni sa silingan. Sabay. Ana kay kunin mo nga dili lang sa kumutambong kay kuan ikaw. Nya unsa man pagkakuanan na dira pagkahinlo. Nagsugod na gani ko. Mo man na imong sugod nga ganiha raon sa oras saron. Ako ra ko naabot. Kamo no patrabahon mo di mo magdinarong. Madam. Kanugayan mo, hawa na guro ko si mga madam. O nay mga kwadra mangita kag trabaho nya karon dili mo tarong-tarong. Nagkaroon nga ni ko dirig ni pisa oh. Oh, kaya naman. Ay lagi ko sabi ka to. Ora na yung mga agi o. Nay magnambisa man ko madam. Damnya, inanara mahuman ka na karon. Ay, basta kay na ako maagi ron. Agiro na naman ko na walay pulan. Nya. Purag di man putingan ni na makadulot og itigbas nagkahoy. Adulot eh. Tarong nga, sublay ba tarong nga. Kaya pasaligan ko niya mahuman ko ning katungaan ni ron. Saligan Bisag bitawa. ingon ani rin ning sanggot. Bisa ning ani rin eh. Kay ugma puhon na ana ni gunitanan. Ugma Ana pohon. ni puhon lagi. Laumi na. Laumi, sige lag laumi. Nya inyong trabaho dra. Di ba? Wala ninyo gikuan. Ay kapala ka ma'am. Di ba ganahan ka mukha og durian ma'am? Durian, night durian dai. Naan sa balay ma'am. Magdala ko? Jamming jud kay ka jud para Dili. di ka kasampan kay kara imong sanggot nga. Di ba nakakuan ko Tarong na. sublay ba? Na sige hard nga. Hilig daw ka mukha og durian. Nakauna-una. Ah, may mas maayog ilabay lang to namo nga di man may kayo hilig og durian. Sayang pud kayo. Nang ang trabaho nimo dra oh. Kamu Dalo. pa'y magtrabaho, kamu pa'y tagaan mo magtrabaho. Trabaho man to, pero napay mga sanggot. Mga tao na Ma'am. Pwede. Tigpayong na lang ko nimo sunod, ma'am. tayong.
tarungan imong Sorry trabaho. ka, madam. Diri sa lahi. Okay ra kung naong. Okay ra. Madara man. Daraman. Kaya sa tigpayong bata pa. Taga-asa po na yung tigpayong dam. Dira ra gud sa daplin. Kung sa una naghangyo ni mong tigpayong, di po ka musugot. Dili po tanin mo ipasa sa Dira ka kay tiglinisan. dako kay kaglawas. Unsay pulusan ang lawas nimo dira? Tao. Malipisan na lang ko diya. Kuan. Ayaw pagkapilapil kay pag payong tarunga. Init kayo. Grabe po ng tigpayong ni mo dam. Oy, salig mo yung tigpayong ra. Salig na. Ginang dam, ay Oy, kabalata. ano man eh? Dito na ka. Human, napa may sagbot diri. Ano man yung diri oh? Sorry dam. Suridam. Mao lagi na kay base no niya lahi may guna. Oy, Ay, sorry. may guna kong tel. Wala na. Sorry. Wala na. Tarungan ang sudlay dira. Apa na mo? Ano man yun ning? Purag. Naman tingali kay Kwan. Wala. Sorry dam. Ano, ipakita na po ni mo kung unsa ko katusog mo rin Sige, pisa dam. gina. Ay, Tarungan ang sudlay dira. Kaya gusto man nga. pakita na ko kung unsa ko katusog mo Oy. rin pisa dam. Naon sa naman ka? Naon sa anong? Ako naman ka diri adapit. Pisa dam. Excuse. Ano Pero, yun? dili man ko komportable maglimpisa na amo dam. Ay, kay, Alang-alang, kabalo ko. Amo rin yung bantayan. di ba mataha ko ba? Mataha. Murag, wala, dili ko presence of mind dito sa nagtanaw. Tanaw. Madlok jud mo kay na yung amo kay tanaw-tanawon yung agi ug mao ba gyud na. Bisita sa itong ubang trabahante ni mo dam. Taha. Murag ako man ni mong Alang-alang nga ganiya. Unsa oras sa tamo gipasugod og trabaho niya? Dito na ka gamay ra kayong agi napay nabilin dire. Maayo ba ko dai na nga kuan? habol na yun, magbayad sa ako kadali dam. Si baid ba? Baid. Mo ba ko dai na bayran? Oh, man tubig man nagkuan ang Tubig. bayad na. Saging bayran? Okay. Bisita sa ito yung ubang trabahante dito. Tanawa ko na oh. Oh. Ay, Nya. Pinanghaita. Bisita sa ito yung ubang Tara, trabahante. sit down sa ganito, ma'am. ay pag kuan dira kay Basig Na. na kinatulog Basig. na punto dito ba? kinatulog. Sige ako'y bahala nila. Tara, ma'am, tara, ma'am. Tara. Nya, balikan ta niya ha. Ay, lagi. Tarungan ang trabaho nimo ha kay ang inyong suhol ba? Wala gagmay kay mo kagi oy. Tara, ma'am. Payong diri. Dito na. Sudlay. Yung matuta sa pikas. Ako'y bahala nila. O, tara, ma'am. Bantay ka ha, balikan ta ka ha. Okay. Lagi ka karon, bantayan ra nimo amog na ba? Kapahag yung madam. Uy. Ano, di pa man ako'y tigpayong. Uy. Ano ni? Para makumot ko. Oh, siya rogi malipay si madam ani akong kahoy. Ug yun ay pinakakusog nga kahoy nga musiga ba. Wa na ilaing kahoy nga pinakakusog diri musiga. Kini akong gibugha. Ah, bugha oy. Saan na diha? Oy, dam naade ka dam. Ano sa ka diri? Ganihara. Ganihara. Ano na imong kahoy? Tora dam oh. Kini ang pinakalas dam. Mo ni ang pinakakusog nga kahoy nga musiga. Unsa imong kusog og siga? Kini. Kahoy ba na? Oh, mo ni siya gitawag nga kahoy nga bani. Mung kuan na nga. Mo ni ginagamit sa kuan dam kanang kuan diha sa kanang magluto og manok dam. Muna siya ginagamit dam. Oh, Gamit. kanang magluto sila kuan tinulang nga manok mo ni ilang sugnod. Kahoy nga bani. Kahoy nga ba niya? Iya naman ang naong nimo. Oy, unsa man nimo pagbalansi na nga? Lagi dam, mo ni Lagi pinakakusog. Mo ni pinakakusog. Mo man agi nimo pasang gamaya ganihara ka ng trabaho dire? Kabalo ka dam, lisod yun sa bukaon dam kay mo ni siya ang pinakakusog nga mo. Siga nga kahoy. Manggong. Dahiap haon ni dam. Tarong-tarongan na imong trabaho ha, basig. Diri ra ka maputbolan imong trabaho ba? Ibulad pa ni dam. Sunod sa isa ka tuig dam, usa pa ni siya musiga. Kung lisod kayo ni siya bukaon. Kahit kayo bukaon no. Sige na. Tama na ninyong trabaho. Ugma na pod. Ato atong kuan dito ha. Atong naglimpisa. Ina nga, balik ugma sayo. Salamat mo kay wala kay ko gisapot ron. May merinda dito pag merinda mo nya. Ugma sayo.
Pag sayo mo kadto diri sa inyong trabaho kay adtuon ta mo diri uma. Tara ron. Tara. Oy! Ano? Diri ta agi diri. Ay!